Ang atong ebanghelyo karon sumpay kini sa ebanghelyo sa miaging Domingo. Review tagamay. Ambot nakahinumdom pa ba ka mo sa ebanghelyo last Sunday? Ang ebanghelyo last Sunday, si Jesus nangutana, unsa man ang sulti o chika sa mga tao kung kinsa siya. Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. O na ang iyang nag-survey siya ba? Sa may chismis ngayong nadungog. Kung sa may istorya sa mga tao, kinsa ko? Ingon dayon ang mga apostoles. Ang uban niingon nga ikaw kuno si Juan nga magbubunyag. Okay? Kaya atong timan-an nga si Juan magbubunyag, gipunggutan ang ulo. Ang uban niingon nga ikaw kuno si Propeta Elias. Si Propeta Elias, dugay na kaayong na wala siya namatay. Si Prophet Elijah, siya ang pinakabanggiitan alang sa mga Hudiyo. Wala siya namatay. Kung mabasa mo sa Old Testament, sa basahon sa mga hari, may kuan lang siya, kayab sa langit, nagsakay siya o chariots. Marabay, agtang nato sa ato diri tartanilya nga nagkalayo ang mga ligid, apil ang kabayo. Hangtod nawala siya sa pananawon sa iyang sumusunod nga si Eliseo. No? So, ingana kabanggiitan si Elijah. Hinumdum mo sa Transfiguration, katong nausap ang panagway ni Jesus, ang nakita dito si Moises o si Elijah, Elias. Kay si Moses sa balaod. Kay ang Old Testament gi-divide sa duha, balaod o propeta. Okay? Ya ang ga-represent sa mga propeta si Propeta Elias. So ikaw kuno si Propeta Elias nga natao pag-usab. Ang uban niingon nga ikaw si Propeta Jeremias o uban og lain pang propeta. Meaning sila nagtuo sila nga sa reincarnation. So ang early Christianity, mga Hudiyo nagtuo sila nga matao ta pag-usab. So, mao na ang ilang pagtuo. Dayon niingon dayon si Jesus, okay, mao man ni siya istorya sa uban, kamo, kinsa man ko para nimo? Ingon dayon, ingon siya, okay, mao na chismis dito, pero ikaw, kamo, unsa man? Ingon dayon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. You are the Messiah, the Son of the living God. Ingon din si Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayon, kay kining maong kamaturan, wala umaabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Murag nalipay ni bukad ang atay ni Pedro. Uy, timing gyud ko. Siya gyud ang Mesiyas. Okay, so nibukad iyang atay. Mo ni ang background. Sumpay dayon karon nga Domingo. Paghuman niya nga siya ang Mesiyas, ingon dayon si Jesus, kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan, sa mga Hudiyo, o sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Okay? Paantuson. Dili lang kay paantuson. Patyon ako nila. Imagine, human nga, you are the Messiah, the Son of the living God. Gidayin niya si Pedro. Ingon din siya, ako, Mesiyas, pero paantuson ko, patyon pagyud ko. Okay? So, ingon siya, sige lang, kay siya katulog adlaw, mabanhaw ako. Iya na si Pedro,
giduol siya adto siguro ato sila sa layo nga walay makadungog. Ingon dayon si Pedro, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Unsa may gisulti ni Hesus? Pahawa Satanas. Imagine, na, gikan bago lang gali, nibukad ang iyang atay, kay nakatagna siya nga si Jesus Mesiyas. Karon giinsulto. Alitan ikaw, gidayeg ka. Sakto to imong gisulti. Pagtaod-taod, mingon nga, Satanas ka. Pahawa Satanas. Kaya ang imong huna-huna sa tao o dili sa Dios. Ngano man ni siya? Kay ang pagtan-aw o ang ilang idea sa pagka-Mesiyas, mayroong kitag Mesiyas, Savior. Sila ang muluwas. No? Savior. Ang ilang idea sa usa ka manluluwas, Misaya, usa ka hari sama ni Hari David, Hari Solomon, uban pang mga banggiitang hari sa Israel sa karaang testamento. Kwartahan siya. Daghan siya sundalo. Siya ang pwede mo patay sa iyang mga kaaway. Ha? Daghan siya sundalo, kung nasa kaaway, ipapatay niya sa iyang mga sundalo. So daghan siya sakop, magsugo ra siya. Masa ilang buhaton, hari gud siya. So na ang ilang idea of sa usa ka Mesiyas. Kwartahan, hari, dagag sundalo, og sikat. Karon unsa maning Mesiyas, mao man toy idea ni Pedro. Unsa naman ning Mesiyas nga mag-antos man hinuon? Imbis mo luwas niya siya magpaantos. Unya Mesiyas magkasiya niya, siya na mahinoy patyon imbis siya ay magpapatay. Mao na niingon si Pedro, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Kay very opposite ang idea sa Hudiyo, sa unsay Mesiyas, sa unsay idea sa usa ka Mesiyas diha sa ngalan ni Jesus. Okay. Waman ko nakamisa aning alas 6 karon last Sunday medyo na sa uban nga naka-appeal sa ako sa misa sa Facebook kay Facebook live man ko na advance to gamay ang akong wali karon kay first time man ako dinhi sa inyo akong i-share Savior na ako i-experience kaniadto dili pa ko pare missionary brother pa ko. Nagbakasyon mi dito sa Visayas, nami giadtuan nga tourist spots, mga falls, no? Ginagmay nga mga falls, sumpay-sumpay. So sa dito sa nangaligo mi atong usa ka falls, pagtan-aw na ko sa gilid, nakoy nakita, ay hapit na malumos. Ambak na ko. Ako siyang gitulod. Usa siya ka inahan na say bata nga kuyog. Naluwas siya. Nako kayang pasalamat nako. Naunlod siya, ako siyang gituklod ni opo ko, ako siyang gituklod para makaanto siya sa mabaw. So, na-save na po siya. So, ang Savior is ikaw ang muluwas. Okay? Okay, muna, Savior. So, si Jesus, siya mismo ang ni-save sa mga tao. Dili kay nagsugo siya mga tao. Ang hari, igo ra siya magsugo. For example, presidente, si Digong, Pananlitan, magsugo ra siya sa iyang mga sakop. Si Jesus,
pagsugod niya gyud sa iyang ministeryo, siya gyud ang mi-save. Wala na siya naglingkod, siya gyud ang miadto. Iyang giayo ang mga masakiton, ang mga giyawaan, gipapagawas niya ang mga daotang espiritu. Dayon naay mga milagro sa pagkaon o sa isda, no? Multiplication of the loaves and fishes. Ug daghan pang mga milagro. Iyang giluwas, siya mismo ang mi-save. Sa muna ang Savior. Ang Savior is paghatag sa kinabuhi, bahalag makuyaw ang atong kinabuhi, bahalag mawad-an tag kinabuhi, basta maluwas ang uban. Mao na siya ay Savior. Karon, ang ato nga idea, atong naandan, baliktad man. Di ba sa pangwarta, mag-save man ta. Mag-save ta ba? Para ato, para sa atong pamilya. Bako gaingon nga dautan ang mag-save. Pero mag-save ta kay mahadlok ta. Ang atong gisave, ang atong kaugalingon. Baliktad na siya sa idea sa pagka-savior. Nganong mag-save man ta? Mahadlok ta. Wa pa lang ko ikapalit kog tambal kung magsakit ko. So nahadlok ta, meaning wala tay salig sa Dios. Mao nang niingon dayon si Jesus, atong gibadlong niya si Pedro. Ingon din si Jesus, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pananglitan kamong mga ginikanan, Savior man mo. Dili ra si Jesus ang Savior. Kita gitawag ka nga mahimong Savior. Unsa may abot nako pasabot? Mas imangingon mo bag-o man ni ka Father oy. Kristiyano man ta. Wa naman si Kristo, kita na ay mahimong Kristo. Unsa may akong pasabot kamong ginikanan pananglitan? Inyong hikalimtan ang inyong kaugalingon, imbis para unta sa inyo ang inyong sweldo, pwede man mo magpahayahay, inyong gamit para sa kayuhan sa inyong mga anak. Inyong gisave ang inyong mga anak. Di ba? Hulukoy kayo ng mga bata nga nara sa gipasagdan sa ilang mga ginikanan. Naglaroy-laroy radya sa kadalanan. Lahi ang nag-save. Imbis ang iyang ginikanan mo ay mo save. So in a way, kamong ginikanan, Savior. Kaya kung selfish ang ginikanan, dili. Example, ang papa. Kung selfish siya, bahala na ning ang iyang sweldo, iyang iinom ko yung barkada. Manang uban mga mama, alay, padal, nga kung di man na ihatag sa kumbana ang iyang sweldo, siya raman mo gasto. So meaning, selfish. Actually, ang cross, mao na ang simbolo sa selfishness sa tao. Nang ako ba? Ako ra. Ako. So, sa pamilya, kung ang bana, ang iyang ginahuna, iyarang kaugalingon, bugat kaayo, nagpasan sa cross ang iyang asawa o iyang mga anak. Imbis, siya untay magpagaan. Siya untay mo save. Kung ang asawa pod, ang iyarang kaugalingon ginahuna, pagpagwapa, sa pangbuhatan niya, limta na niya yung bana, yung mga anak, ang iyang kaugalingon niyang gisave. Selfish. Cross siya sa iyang bana o sa iyang mga anak. Manandiri, ang buot, mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang cross o musunod siya kanako. Ang cross nato kanang atong pagka-selfish. Kitang tanan, selfish man ta. Lahi-lahi lang og level. Naay selfish kayo,
Pero kung atong tanaw na atong kaugalingon, naagit ay pagka-selfish. Ha? Mao na siya sala ang pagka-selfish. Ako, unahon akong ako. Baliktad, alang kang Hesus, dili ako, hikalimtan akong kaugalingon, ako ang muhatag, ako ang mutabang, ako ang muluwas, ako ang iyang unang tanawon, ang kaayuhan sa iyang isig katao. Mo na ang bot pasabot, hikalimtan niya iyang kaugalingon, unselfish. So kita, kung dili ang tamutan-aw sa uban, tanaw ta sa itong kaugalingon, daghang kaayong kinaiya na to, mga selfish. Unahon na to luwas atong kaugalingon. Karon pananglitan, kaning pandemic, wa may magkalisod kung ang tanan, ang iyang tanawon, ang kaayuhan sa iyang isig katao. Ang mga kwartahan kaayo, pumusir na sila. Ang gobyerno naningkamot, pero ang uban pod kurakoton pod ang ihatag. Pero di na tamutan sa gobyerno, apigay simbahan. Kumuhatag lang ang tangang simbahan sa daghang milyones. Ha? Why magkalisod? Mao na ang miracle of giving and sharing. The more you give, the more you receive. Ang ato kay, the more we save, ana man ato. Baliktad sa Ginoo. Ayaw pagsigig save. Ikaw ang mahimong Savior. Kay panalanginan ta ka. The more you give, the more you receive. Pero sige ratag ato, ha? Ingon din si Jesus, ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Mao nang uban nga mga tao bitaw, kwartahan kaayo, sigig save. Save kay para ganahan kay sila daghang kay kwarta sa bangko ba? Ako ning ikuan ang uban, dili tanan ha. Akong ingon, dili tanan daotan ang pag-save. No? Pero ang uban na mag-save ko kay basig pag senior na ako, ano kay ka-hospital. Ang ilang gi-save, ilang lang gibayad. Gawnaw na sila para magsakit sila. Imagine, magtigom ka kay magsakit ko. Giusikan, sayang kayo. Imong kwarta, imo pa nang gigamit sa uban. Gigamit nimo na pagpalit og healthy nga mga pagkaon. Di nakakinahanglan doktor. Kay healthy man ka. Gaampo ka kanunay sa Ginoo. Niya, the more you give, the more you receive. Diba? Ingon si Jesus nga kung mamunga mo og mga maayong bunga, i-multiply niya. Mao na mga isuon. Ingon din si Jesus, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Naay ebanghelyo, laing ebanghelyo nga nay dato kaayo. Ingon siya, uy, hayahay naman ko. Magpahayahay pagid ko. Naghimo siya dako kayong kamalig. Istakanan sa iyang mga produkto. Ingon din siya, pundo, hayahaya ni mo kaon na lang, kaon, inom, ug pag-enjoy. No? Eat, drink, and be merry. Ingon dayon ang Ginoo. Pagkabuang nimo, karon dayong gabi una, kuhaon ako ang imong kinabuhi. Mga igsuon, mao ni ang mensahe sa pagka-Mesiyas ni Jesus. Savior. Iyang gihatag, iyang kaugalingon alam sa atong kaayuhan. Si Mama Mary, Maria, iyang tanaw ang kaayuhan. Ang mga santos, ang ilang gitanaw ang kaayuhan sa uban. Maupod ni ang tawag nato kay Kristiyano nga ka. Dili na ang atong kaugalingon ang atong unahon. Samtang natay kinabuhi ato kining gamiton lawas ug kalang aron atong ipaambit ngadto sa kanan sugod sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ang nakapabug-at nganong naday cross
tungod sa tao, tungod nato sa atong mga kinaiya, mga selfish. Sumanang pangayo nato ang grasya sa Ginoo. Di na lang ta magtan-aw sa ubang tao, di lang ta manaway sa ubang tao. Bag-ohon nato ang atong kaugalingon nga kita masama, mahimutang Savior. Ha? Mahimutang Savior, mahimutang Kristo ngadto sa uban, makapagaan ta sa kinabuhi sa uban. Dili lamang sa kwarta, sa atong pag-share sa atong talento, pag-share sa atong oras alang sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong panahon. Kay gihimo ta sa Ginoo para makapagaan ta sa kinabuhi. Dili kay makapabugat. Mga bitang magminyo bitaw mo kay para unta na mo'y partner para mo gaan-gaan yung kinabuhi. Pero nagminyo mo, nakapabugat tinuon sa kinabuhi ang inyong partner, bulagi na oy. Ha? Bulagi. Hantod magbago. Pag magbago, baliki. Kay dili ta magpabugat. Magpagaan ta. Savior. Muna ang Mesiyas. Sa mga igsuon, baliktad ha. Ang tawhanon na tungunahuna. Gusto nato dato, harianon, daghang sundalo, gamhanan, sikat. Kitaray mo sugo. Baliktad na sa Ginoo. Sa Ginoo, ang Mesiyas, siya ang alagan. Iyang ihatag, iyang kaugalingon alang sa kayuhan sa uban. Siya mismo ang mutabang. Siya mismo ang muduol. Muna ang tawag nato isip mga Kristohanon. Sa katapusan, ingani na siya. Kanang adlaw, sun. Di nato makita aron kay gitabunan siya sa panganod. Pero naa kanunay ang adlaw. Ang adlaw, wala na siya nagpasiga para sa iyang kaugalingon. Ang adlaw naghatag na kanunay kahayag para nato, para mabuhi ang mga tanong, mabuhi tatanan diri sa kalibutan. Anang prutas pananglitan na ang mubunga ang prutas, dili ang kahoy may mukaon. Dili niya kaunon ang iyang kaugalingong prutas. Munga ang prutas para kita makakaon. Kining hangin nga atong giginhawa, dili niya kay para sa iya. Ang hangin para makaginhawa ta. Mao po na ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi dili para ato. Dili kay kita'y mukaon, mo enjoy sa unsay naa nato. Ang atong kinabuhi para sa kaayuhan sa uban. Mao ni ang atong pangayoon nga grasya mga igsuon kay naanad man ta nga ako. Sa Ginoo sila. Mukonekta kanunay sa Ginoo o walay hunong ang mga grasya mahatag nato sa uban. Kung diskonekta sa Ginoo, wala bitay grasya na mahatag sa uban. So muna importante kayo ang atong pag-ampo, ang atong pagbasa sa Biblia, uban pa na makakonekta nato sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ang tinubdan sa tanan. Kung kita mahimo niyang sanga, mamunga untatag mga maayong bunga, dili para sa atong kaugalingon, kundi para sa uban. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo